Magandang hapon sa mga kaigsuonan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Lakip na sa atong mga modern day heroes, ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya, PCOO Assistant Secretary JV Arsena. Kamusta kamo didon? Kamusta kamo tanan? Maradyaw, karadyaw, kamo ba diha sa inyong mga lugar diha? Karong hapon sa Bisaya gyud ang atong paghatod og tabang sa mga magtutudlo sa La Fortuna Elementary School sa probinsya sa Bukidnon. Oh, napakaganda ng Bukidnon. Ang pag-ambit na pod sa ilang programa para sa mga kabatan-unan sa Barangay Apa, Cebu City si SK Chairman Kenneth John Verside. Og update sa mga natabangan sa Malasakit Center si Asik John G. Gonzales sa Office of the Presidential Advisor for the Visayas. Usa na pod ka Bisaya Pride ang among ipakita sa inyo. Kauban ang CEO sa Envirotech Waste Recycling Inc. Puno sa putahe sa serbisyo publiko ug inspirasyon ang inyong makita ang atong gaistoryahan karong hapon diri lamang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks. Sa DZXL 558 RMN Manila, sa DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, sa DXBC 693 RMN Butuan, o sa DXRS 918 sa RMN Surigao. Og makita sa RMN social media platforms Bisaya Gyud Facebook page, pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline sa 0947-486-0291 sa mga naggamit o smart subscribers. Like, share, and message na dayon. Ayaw na pagdugay-dugay, i-message na kung kinahanglan. Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay! Sa Region 7, gilunsad sa Presidential Communications Operations Office o sa Philippine Information Agency ang Explain sa Central Visayas pinagi sa pagduaw sa Cebu ug Mandaue nga gipahigayon sa Cebu City niadtong January 19, 2021. Usa sa tumong sa maong kalihukan nga maesplikar sa lain-laing mga lokalidad ang mga estratehiya ug roadmap sa national government bahin sa mga bakuna sa Coronavirus Disease 2019 ug gipahayag ang ilang suporta sa mga inisyatiba sa local government units. Gipahayag ni Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar nga sa ikatulong semana o ikaupat nga semana sa Pebrero gikatakda nga ilansad sa gobyerno ang national COVID-19 vaccination sa mga lugar nga adunay taas nga rate sa pag-atake sa COVID-19 ug usa niini ang Metro Cebu. Gipahigayon usab atol sa kalihukan ang postal nga turnover sa ceremony sa BIDEC kits gikan sa Department of Health ug food packs gikan sa Department of Social Welfare and Development alang sa mga persons with disabilities ug sa mga LGBTQ. Sa Region 10, isip suporta sa pagigbatok sa Department of Agriculture Regional Field Office 10 kontra African Swine Fever o ASF, ang Northern Mindanao Hog Raisers Association gi-turn over ang mga regions ug uban pang laboratory supplies ngadto sa ahensya. Sa ngalan sa DARFO 10 Regional Executive Director Carlene C. Collado, si Regional Technical Director for Operations Carlota S. Madriaga midawat sa regions nga nagkandidat sa 200,000 pesos niadtong Miyerkules, January 20. Ang maong ASF laboratory supplies makatest sa 1,000 reactions magamit sa real-time polymerase chain reaction sa test blood sample sa baboy sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory. Sa Region 11, giinagurahan na ang bagong Police Regional Office 11 COVID-19 Laboratory na malakip sa Network Infectious Disease Research and Development na gitukod sa UP Mindanao o PGC Mindanao niadtong January 18, 2021. Gitambungan kini ni University of the Philippines Mindanao Chancellor Larry N. Digal ug Philippine Genome Center Mindanao Director Lair Annie Murao. Mitambong usab si Philippine National Police Chief General Debold Sinas ug PRO 11 Director Brigadier General Fillmore Escobal. Ang UP Mindanao pinaagi sa mga eksperto sa PGC Mindanao maglunsad og training para sa mga lab personnel sa larangan sa biosafety and molecular diagnostics. Sa Region 13,
Ang 23rd Infantry Masigasig Battalion, kauban ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa Agusan del Norte, mipahigayon og sunod-sunod na dialogo ilalom sa areas of responsibility sa unit ngadto sa Agusan del Norte aron tukion ang mekanismo sa pamaagi sa kagamhanan og publiko aron makabot ang mga tumong. Ang maong kalihukan tuyo usab na matabangan ang komunidad sa ARO sa 23IB aron mas mahimong ligon, produktibo, malungtaron ug responsable. Ang pagtambayayong sa 23IB ug TESDA gipakita ang kusog sa pagtinabangay sa mga ahensya sa gobyerno ug stakeholders, labi na sa pag-implementar sa mga programa o proyekto aron makatabang sa paglambo sa mga residente sa AOR sa unit. Ang TESDA nagsilbing ulo sa Poverty Reduction, Livelihood and Employment Cluster of the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Karong hapon sa Bisaya gyud sa pagpapadayon nato sa paghatod og tabang sa mga magtutudlo, gituyuan sa Bisaya gyud team ang La Fortuna Elementary School sa Bukidnon. Kamo ba nakakadto na sa Bukidnon? Isa ka na sa pinakagwapa o pinakagana na probinsya di lamang sa Mindanao kundi sa Pilipinas. So dapat kung kamo wala pa makakadto, you have to visit Bukidnon because it has a lot to offer di lamang sa mga tinuod nga Bisaya gyud. So let us watch this para makita ninyo kung unsa ang among gihimo sa Bisaya gyud para sa mga teachers o magtutudlo sa La Fortuna Elementary School. Sa atong paghatod og tabang sa mga magtutudlo ilalom sa Operation Tabang Bond Paper Gift Project, atong gituyuan ang La Fortuna Elementary School sa Impasukong, Bukidnon. Giablihan ni atong tuig 1960. Ang La Fortuna Elementary School layo sa syudad. Sa pagkakaron, aduna kini 235 ka mga estudyante gikan sa kindergarten hangtod sa grade 6. Sa atong pagbisita sa La Fortuna, atong nakahinabig si Teacher Jezebel Cabogwason, di niyang gisulti ang mga giagyan sa mga magtutudlo, estudyante o mga ginikanan karong panahon sa new normal. Sa pagkakaron, nga new normal ta, lahi ra gyud no? Kay sa atong face-to-face pabitaw nga normal ra gyud ang education. Kay sa normal ang education nato, maka face-to-face ta sa atong mga bata, then ma-focus gid nato sila og asa ilahang mga learning needs. Unlike karon, yung new normal, murag dili gyud kay siya accurate nga og unsa kuha sa mga bata, ilaha gyud bitaw nga achievement, no? Kay gitabangan man sila sa ato ang mga parents, kay mao man sila ang atong partner karon sa new normal education. So, sa karon unta among gi-hope mga teachers sa La Fortuna Elementary School nga sana ma-end na gyud ni nga pandemic kay miss na namo mag-teach sa mga bata kay mao man gyud na ang amo ang vocation. Our mission sa ato ang pagka-teacher nga motabang sa ato ang mga bata, no, to become them the good citizen in the future. So sa amo adiri sa La Fortuna Elementary School, since layo-layo ra gid mi sa kabihasnan kay niya man mi diri tunga-tunga sa Basakan, sa Maisan og sa Kasagingan, peaceful gid kaayo ang amo ang learning diri, no, conducive to learning gyud ang amo ang eskwelahan. Samtang, nagpasalamat usab ang school in charge sa La Fortuna sa paghatag nato og tabang sa ilang tungaan. Nagpasalamat sa Bisaya Good Program nga sa taliwala man sa kadaghan sa mga tulungaan nga nahisakop nining dibisyon, usa kami nga napili nga recipient sa bond paper giving or sa paggasa sa pagpanghatag sa bond paper. Nagpasalamaton usab ako sa mga magtutudlo sa ilang walay undang na pagpaningkamot nga ang pagserbisyo sa mga kabataan, labi na karon nga panahon sa pandemic. Modular man apan ang mga magtutudlo kinasing-kasing og dakong takos nga pagpaningkamot gayud nga mahatag ang makakaton ang atong mga kabataan. O usab magpasalamaton usab ako sa atong mga parents, atong mga ginikanan nga sa kanunay ni suporta sa atong tulungaan sa pagpanglimpyo, sa paghatag og mga ayuda usab para nining tulungaan. Usbon ko dako kaya akong pagpasalamat sa Bisaya Gyud Program. Kami sa Bisaya Gyud nakahibalo nga gamay lamang natabang ang paghatag og bond paper, apan kami nakahibalo usab na sa gamay na pamaagi aduna kami natabangan ng mga maestra ug estudyante.
Daghang salamat sa mga teachers sa La Fortuna Elementary School at sa atong mga estudyante. Kung bati lamang, ayaw pag-surrender, diretso lang sa atong gibati. Sa atong pagbalik, usa ka diabetes patient ang natabangan sa Malasakit Center. Ang istorya kanato ni ASEC Jonji Gonzales ng Office of the Presidential Advisor for the Visayas. Tutok lang and we will be right back. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Welcome back mga higala nato nga tinuod nga Bisaya gyud. Kini inyong higala si PCOO Assistant Secretary JV Arsena. Pansamantala lang temporary lang ni nga gipuli kay Secretary Martin Andanar karong episode diri sa Bisaya gyud. We are now on our 99th Malasakit Center sa Entero Nasod. Isipin nyo, in just ilang years lang, pila na ka Malasakit Center? 99. Usa na lang, 100 na. So, usa na lang talaga ang kulang. Mahiwaan na nato ang ikausa ka gatos nga Malasakit Center sa asa kini. Mauna ang atong angay at ngan. Batan-on nga adunay diabetes ang natabangan sa atong Malasakit Center sa Sugbo. Gikan sa Kabisayaan, tagaan kita og update ni OPAV Assistant Secretary ASEC Jonji Gonzales. ASEC Jonji, mahayong hapon o maayong hapon diha sa inyo sa Cebu. Usa ka 18 anyos batan-on lalaki nga adunay type A diabetes ang walay nabayran sa iyang hospital bill human nagpatambal sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Si Romel Brigoli nga taga Barangay Pahak, Lapu-Lapu City, natabangan sa atong Malasakit Center nga maoy mibayad sa iyang kapin 75,000 pesos nga bill sa hospital. Ania ang pamahayag ni Romel inubanan sa iyang inahan. Ma'am, ngano gani na-admit or na-hospital si Romel? Tungkol sa ihang diabetes, Unsa nga type yung diabetic, ma'am? type Type 1. Ma'am, pila may inyong bill? 1, 75, and 75 kapin. Ah. Unya, ma'am, namoy na bayaran. wala, tungod sa malasakit. Di man ka nakahibaw sa Malasakit Center, ma'am. Isa hospital po kay programa man siya ni Presidente Duterte tungkol para sa mga pobre. Okay. Unya, ma'am, naatay mensahe ni President Duterte o ni Senator Bongo? Nagpasalamat ko sa Presidente nga naa siya ng programa para sa mga pobre. O magpasalamat sa ko ni Senador Bongo nga tagaan sa ko og insulin nga for hantod sa tag 6 months. So, napakay kinahanglanon, ma'am. Ang ako untang mensahe ni sa Presidente o sa Senador nga unta mahatagan kong usab og insulin kay mo'y kinahanglanon sa akong Mao kadto ang pamahayag ni Romel uban sa iyang inahan. Samtang niabot na og 99 ka mga Malasakit Center ang gitukod sa nasod. Kini anaa gibutang sa Region 2 Trauma and Medical Center sa Buyombong, Nueva Vizcaya. Mao na kini ang ika-53 nga Malasakit Center sa Luzon. Ang launching sa maong Malasakit Center gitambungan ni Senador Christopher Lawrence Kuya Bongo, Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino ug sa mga opisyal sa hospital ug lokal nga kagamhanan. 53 Luzon, 22 Visayas, 24 Mindanao. Sa pagkakaroon, aduna nay 53 ka Malasakit Center sa Luzon, 22 sa Visayas ug 24 sa Mindanao. Excited usab kita kung asa ibutang ang ika-100 nga Malasakit Center sa nasod. Kini inyong masayran unya dinhi sa atong programa.
Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales. Maayong hapon. Thank you so much sa imong update sa Malasakit Center, Asik John G. Gonzales of the Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Okay, karong buwan sa Enero, atong gaisaulog ang pista ni Senyor Santo Niño o Sinulog Festival. Yan ang laong pa pinaka sikat nga piyesta sa intero Pilipinas. When you say Sinulog, di ba? Cebu ang pinakasikat diha. Karong tuiga dili man sama sa una ang atong naandan nga selebrasyon. Bisan pa man napahigayon gihapon sa mga deboto ang pasalamat kang laboy o laboy pinaagi sa gihimong virtual celebration sa probinsya. Dunga niini, swerte pod natong nakaila ang atong mga youth leaders. In fact, no, mahamok, daghan kaayong ng mga youth leaders ang nag-step up during the pandemic. Ang mga youth leaders nga gipakita nga sila pod responsable nga mga Pilipino. So, tungod niini karong hapon, makauban nato si Sangguniang Kabataan sa Barangay Apas, Cebu City, si Chairman Kenneth Jojan Champ Verside. Maayong hapon, Kenneth, o maayong hapon, Champ. Good to see you again. Maayong hapon, Sir JV. Good to see you also. And to everyone listening, maayong hapon po kaninyo tanan. Champ, mahimo ba nimong isulti o ibahagi sa amo, i-share sa amo, kanamo, ang mga nahimo ninyong programa aron masiguro nga luwas ang inyong lugar, safe ang inyong lugar, labi na ang mga kabatanunan karon nga adunay COVID-19 pandemic. Okay, sir. Ang kami sa Sangguniang Kabataan during sa COVID-19 outbreak, daghan mi og mga programa. First ana is ni-focus mi kay sa COVID-19 daghan man gud ta og naapektuhan labi na ang health ug ang education. So dili po tungod po sa scarcity or wala pagi unavailable pa nga to ang COVID-19 vaccines during the past year. So what we did was kami adto mi ni-focus sa information dissemination. So kami sa Sangguniang Kabataan sa APAS, we took initiative sa pag partner sa mga amoang kaila sa Tua City Council giubanan ni Honorable Alvin Dizon, gitabangan mi niya nga makatap og organizations ilabi na sa paghimo na mog ethakwat. So kami kami sa Sangguniang Kabataan nag-andam mi og amoang own pocket money, and we also ask like Nature Spring na mo sponsor na mo og water, and then we tap it with the sponsor given by Honorable Alvin Dizon, City Councilor nato sa Cebu City, para muhimo og mixture nato sa atong ethakwat. So kanang ethakwat mao na siya ang amoang gihimo, gimix na mo sa mineral water. Nya naa sila solution nga gihatag na mo para inig-mix na mo ana kay mahimo siyang sanitizer, hand sanitizer, or pwede siya nga mahimong sanitizer for your sofa or anything else, basta dili lang nimo imnon. So makita nato nga we partnered with RNC. Mao ni first na mo nga initiative nga gihimo sa SK nga nihatag ni per sitio sa ato ang kaning atong gitawag nga ethakwat niya. Tungod ang APAS na atay 24 ka sitios, naapod tay gi-establish nga checkpoints for each sitio. And then kaning nga mga each sitio, kaning mga ilang control points, mao man ni siya nahug nga mao'y pirming maagian sa tuang mga constituents diri sa APAS. At napod may gihatag nila nga soap and kanang information, education, communication or IEC materials para sa pagtudlo sa tuang mga lumulupyo, labi na sa tuang mga kabatanunan kung unsa gyud ang source sa COVID-19, unsaon nga mo spread, unsa hinungdan nga mo spread ang COVID-19 na paspas, ug unsa man gyud ang ato ang mga angay buhaton para kita dili matapdan sa maong sakit, sa maong virus nga dili nato makita. So paghatag na mo, we gave them wala na mo siya gihatag in a sense nga gipagawas na mo sila, but kami mismo sa Sangguniang Kabataan, kami mismo nangunay house to house pagpanghatag
niining atoha mga ethakwat sa panimalay sa every sitio sa Barangay Apas virus. Tama. So nag-initiate po ang inyong sanggunian nga mag-apod-apod o mag-quarantine passes, no? Ni-apil sad mo sa implementasyon sa curfew o ang pinaka-importante sa tanan, ang paghatag ninyo og kasayuran sa COVID-19. Tama po yan na sakto na. No, unsa pod ang reaksyon sa inyong kabarangay kabahin ini? Ang katukod sa ato ang quarantine checkpoints, sir, napud tay itong gimension ganiya natay gihatag nga quarantine passes. So brief background lang, ang sa Cebu City government manggod gitagaan og quarantine passes ang each barangay to limit the number of persons going outside of their homes. So kami sa Cebu City government gitagaan mi nila og 5,000 passes. So kana siya murag considering the population of Barangay Apas, dili gyud siya suffice. However, kami sa amuang aktibo pod no nga punong barangay si Honorable Virgil Cabigon, nagstorya mi, nagsit-in mi anak niya kung unsa man gyud unsay angay nga mga schemes or mechanism nga among i-adapt para makahatag mig equal opportunity for all our constituents nga kung naa sila'y paliton nga mga necessary nila like tambal, pagkaon sa pangadlaw-adlaw, unsa may buhaton nila nga ang uban nila di man gyud makakuha og quarantine passes in view of the fact nga dako ang population sa Barangay Apas pero ang naa namo nga quarantine passes kay only 5,000. So kami among gibuhat tanang checkpoint sa Barangay Apas gitagaan namo og tag 100 kabuok nga quarantine passes nga magamit nila sa pangadlaw-adlaw nya gitagaan po namo sila alcohol. Ang kaning mga quarantine passes nato no pareho siya kadaka sa short bond paper, sir, niya gisulod na mo og kanang plastic envelopes, nagitagaan na mo sila alcohol, and we also oriented our CTU volunteers kung saon paglimpyo nga to ang mga quarantine passes nga every after return sa mugamit pahiran gyud og alcohol. Pag-abot sa edukasyon ng inyong sanggunian, suportado ang distance learning sa mga kabatanunan. Diin Yes, sir. adunay mo'y online tutorial. Yung giingon ninyo nga school neck, no? Unya, naghatag sad mo og mga tablets, no? Kining baka makaingon sila tablets nga, tabletas nga tambal, no? Tablets, when you say tablets, kanang gadget ba, no? Kamusta man? Kamusta na ang dagan ani nga programa o giun sa pag-take sa atong mga estudyante? Unsa ilang reception? So kuan sir no appeal sa naepektado nga aspeto no sa human existence nato labi na sa mga kabatanunan kani jong education. So ang gibuhat namo sa sangguniang kabataan Apas is ang library sa barangay hall amo siyang gilimpyo gipolish namo nga kompleto sa gamit sa libro niya. Mao ni siya ang atuang gitawag nga school neck kay where mo connect ni balik kay sa una naagid ang physical nga class pero karon nga pandemic wala naman. So unsaon man mo pagtabang sa ato ang mga kabatanunan ilabi na katong mga nag-online o katong mga nag-modular. So kami sa Schoolneck gi-develop na mo ang learning hub nga nindot ang ambience nga didto maka-search ang ato ang mga batanon niya naapod tay libreng printing para sa ilahang mga projects and or assignments niya. Ang kaning ato ang tablets no pasalamat pud mi sa Cebu City government. It was provided by Honorable Edgardo C. Labella through his leadership nga matagaan gyud og 30 kabuok tablets ang ato ang barangay sa Barangay Apas nga magamit sa amo mga estudyante. Maayo. Congratulations, champ. Congratulations. Dapat tularan ka ng mga kabatanunan ng iban pa, mga youth leaders. Kay I wish we have more time pa para pag-usapan, istoryahan ka ng inyong mga inisyatibo o programa because you are really doing a great job, no? Naa ba kayo mensahe sa mga kabatanunan? Short message. Makumasulti sa to ang mga kabatanunan sa Apas, no? Kami sa Sangguniang Kabataan Apas, we hear you, we see you, and we will always promise to listen to you. Dagang salamat Thank you, kanimo, sir. champ. Sangguniang Kabataan Chairman Barangay Apas, Cebu City. Sangguniang Kabataan Chairman
Kenneth Joe John Champ Verside. Maraming salamat, dagang salamat, o mabuhay ka. Sa atong pagbalik, ma-inspire sa atong makahinabi gikan sa Davao City ang atong Bisaya Pride. Don't go away, we will be right back. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala, PCO Assistant Secretary JV Arsena. Nauso karong panahon ng pandemya ang healthy living or green living. Daghan ko nakaila nga himo og mga plantitos and plantitas. Karong kasagsagan no ng lockdown, daghan nga nahimong plantitos and plantitas, and not hindi lang plantitos and plantitas. Yung uban nahimo na mga vegan, vegetarian, nagbago ilang kaugalian, nagbago ilang panginabuhi tungod sa lockdown because solo lang sila sa ilang balay. Wala imuon, so they have to do something para magkaroon ng mga activities within their territory, their very small territory, no? Dako ang leksyon, ang nakapanindot pa diha mga Bisaya. Dako ang leksyon nga atong natun-an karong panahona sa pag-amping sa atong palibot o kinaiyahan or laong pa customary. Apan una pa man ang pandemya mga kaigsuonan, aduna na tay environmental hero. Hero bayani. Pag ingon mong hero, daghang nahimo. Laong pa, I want to be a hero nung bata pa ako, no? When I grow up, I want to become a hero. Diba? To die for our country. But this hero, he is an environmental hero. Diin ang mga basura, iyang gipahimuslan. Og karon, gahatag na pod og panginabuhian og kabuhayan, ingon pa, income, not only for himself, but for other people, no? Busa karon na hapon, atong makauban si Engineer Winchester Lemon, ang CEO sa Envirotech Waste Recycling Incorporated gikan sa Davao City, ang hometown sa atong presidente, si Presidente Digong Duterte. Ang atong Bisaya Pride karong hapon o karong episode na to, ang CEO sa Envirotech Waste Recycling Incorporated. Maayong hapon, Engineer Chester, maayong hapon. Engineer, giunsa man nimo pagpadako nga karon giila na ang inyong recycled products dili lamang diri sa inyong nasod sa Davao, no? Kaila na pud ni o iko nga sikat na pud kini internationally. Sa ngayon po sa dasal po at pananampalataya ay naibahagi po natin to sa apat na kanto ng ating bansa. Sa katunayan po sa 10 taon na itatag ko po itong kumpanya na ito, nabigyan na po natin ng mga iba't ibang klaseng programa yung ating mga munisipyo at saka mga syudad all over the Philippines. Kaya po siguro ay nakita nila ang kahalagahan itong ginagawa nating advokasya dahil ito po talaga ay makakatulong sa bawat tao ng ating bansa dahil hindi po natin kailangang itapon sa landfill. Dapat lang po ang gawin natin ay magkaroon po tayo ng tamang paglalagyan nito para po ma-recycle ng tama. At kung tinatanong nyo po yung international, yes, marami na po tayong mga inquiries. Umabot na po tayo ng Africa, Singapore, lahat na po ng ating Asian countries na nakiki-communicate na po sila sa atin para po makatulong tayo sa kanilang problema. At yung bilang po ng mga problema na ito ay yung mga plastic na tinatapon lamang sa landfill. Engineer, karong panahon sa pandemya, unsa pod na mga hagit ang nakaapekto sa inyong negosyo, hagit or challenges ang nakaapekto sa inyong negosyo o giunsa man ninyo pagbag-o o pagbalik? Ang naging challenge po namin sa ngayon or for the past 1 year ay yung nahinto po yung aming primary product. Ang primary product po namin ngayon is yung ating silya o school chairs. Ito po ay na-recognize na po ng ating Pangulo. Dinala po natin sa kanya to at so far nabigyan na po ng recognition ng Department of Education na ito po ay pwedeng gamitin ng mga ating estudyante
para po makatulong sa problemang lumulobo ng ating bansa is yung kakulangan ng ating silya. Ito po ay magagamit natin ng 10 hanggang 20 taon at pagka ito po ay nasira, papalitan po natin ng libre. Yan po yung isang advantages ng ating kumpanya. Ito po ngayon ay nagkaroon ng problema dahil wala po tayong face-to-face. Kaya tayo po ay gumawa ng paraan, nag-innovate pa rin tayo, gumawa rin po tayo ng mga foot bath or foot dispensers. Yan pong mga produkto na yan ay makakatulong po sa ating kababayan dahil ito po ay makaka-minimize nung ating transfer nung ating pandemya o yung virus na COVID. Dahil pag tinapakan po nila yung foot bath na ito, makakatanggal po ng mga virus sa mga sapatos natin bago pumasok ng mga establishment. Sa atong mga plantitos and plantitas diha og sa mga eco-friendly natong mga kaigsuonan nga nagtan-aw nato karon o sa ato karon, please invite them, engineer, sa inyong social media accounts. Asa pud pwede bisitahon ang Envirotech Waste Recycling Incorporated. Go ahead, sir. Okay, ako po ay nananawagan sa ating mga plantitos and plantitas at yung mga interesado po na magkaroon ng maliit na negosyo, yung mga resellers na tinatawag natin, pwede po kayong magpunta sa aming Facebook official site. Ito po yung Envirotech Waste Recycling Inc. Pag ang picture po na nakalabas doon is yung color pink na lounging chair namin, yan po yung official namin na Facebook page. At pwede rin po silang magtawag sa telepono. Ang telepono po namin ay 0917-324-1118. Yan po yung aming official number para po matawagan kami. At at the same time po, kung mag-i-email po sila, yung mga gusto pong magnegosyo ng malaki, pwede po silang pumunta sa info@envirotech.com.ph. Kung sa mga produkto po namin, meron po kaming storage dyan sa Bulacan at sa Taytay. Pwede po silang makipag-ugnayan sa amin para po makita nila yung mga produkto na pwede nilang makuha. Okay, no? So you are willing or you are open then, engineer, to conduct trainings for anyone interested to learn anything about your business? Opo, sa katunayan ho, iniimbitaw namin sila na makipag-unayan sa amin about do sa mga trainings and execution kung paano po magsimula. Ito po ay libre po namin isinasagawa kasi gusto po namin tumulong sa bawat kababayan natin, yung 100 milyong tao natin sa Pilipinas, maging aware po na itong plastic waste na nagiging problema ng ating bansa ay hindi po natin nagiging kaaway. Ito po ay makakatulong pa sa atin dahil marami po tayong pwedeng gawin na produkto. It's an endless possibilities para po sa lahat. Engineer Chester, aduna ba kayong mensahe para sa atong mga igsuong Bisaya nga gusto po magsugod og negosyo o gustong molambo at the same time makatabang po sa atong mga kinaiyahan o sa atong kalibutan, environment? Okay, maraming salamat po at inaanyayahan ko po lahat ng mga Bisaya at pati na rin po yung mga kababayan natin sa Luzon. Kami po ay open arms na makipagtulungan sa inyo kung gusto nyo pong makuha itong teknolohiya na ito. You just message us to our Facebook page at kami po ay makikipag-ugnayan sa inyo kung paano natin pwede masimulan kaagad. Daghang kaayong salamat, Engineer Chester or Winchester Lemen. Salamat kaayo sa imong mga impormasyon o sa mga kindness nga or willingness nga mag-share sa imong mga sikreto sa paglambo para sa ato mga kaigsuonan. Mga igala, diri natapos ang programang kanunay nga Andam Mo Tabang sa atong mga kaigsuonang Bisaya. Dagang salamat po sa atong mga nakauban, mga magtutudlo sa La Fortuna Elementary School sa Bukidnon, kansangguni ang kabataan sa Barangay Apas, Cebu City, si SK Chairman Kenneth Joe John Verside. Viva Pit Senyor sa mga taga Cebu, kang Asik John J. Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, sa Envirotech Waste Recycling Incorporated CEO nga si Chester Lemen sa Davao City. So mauna,
Magkita na sadta sa sunod Sabado, diri lamang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, sa DXBC 693 RMN Butuan o sa DXRS 918 RMN Surigao. Ug matanaw sa social media platform sa RMN Facebook page o Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number sa 0947-486-0291 para sa mga smart subscribers. O pwede man po mo text biskan globe mo, no? Like, share, and message na dayon. Ako ang inyong igsuon o gigalang Bisaya, PCOO Assistant Secretary JV Arsena. Amping pirmi, mag-ampo o magkita-kita tag-usab, magbangabay, diri lamang sa Bisaya Gyud.